ng sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon ako at siya dito sa kalangitan. Naganda mo puluyan sa tanan nga balaan. O mubalik siya dili sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman. O mubalik siya dili sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman. O mubalik siya dili sa kalibutan. Kuhaulog nalilon ang nagtuman. Kuhaulog nalilon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Dalang panan og makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kahitasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagpasalamat diha kanimo nga hangtod niining mga panahona. Kini nga programa sa kahanginan nagapadayon paggihapon nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangini o Dios ang tanan nga nagapaminaw karon diha sa ilang mga puloy-anan o sa ilang mga sakyanan, magpakamaayo ka alang kanila nga samtang ilang ginapamatian ang imong pulong, magahatag unta kag panalangin para sa ilang kalag nga ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo nga mga pag-ampo. Sa pinasahi nagaampo kami kanimo. Adunay mga tawo nga nanginahanglan sa mga pag-ampo alang kanila. Ang naa karon sa ilang mga puloy-anan o asa man silang dapita o Dios. Adunay nagkalain-lain nga mga suliran, mga problema nga ginahambin sa kinabuhi. Ang uban nga problema diha sa ilang puloy-anan, nga problema pinansyal sa ilang mga anak ug labi na sa ilang panglawas. Ikaw magapakita, magahatag kanila og milagro nga sila imong tabangan nga tagaan o kasulbaran ang ilang mga problema sa kinabuhi. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Kining tanan among lauman ug tuhoan nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Jesucristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa tong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome.
Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay? Ato ning tan-aw nini ang mensahe dinhi sa ato nga cellphone. Sir, maayong udto. Kagabiin naminaw mi sa inyohang programa. May mga panahon gyud nga naay mga tawo nga masagasaan sila sa ilang pagtuo, labi na ang mga pangutana moabot diha sa inyo nagkinahanglan gyud og pagpasabot sa Biblia. Apan ila na sir kung sila motuo ba o dili. Si Ramon Diane. Okay, daghang salamat, Brother Ramon. Sakto ka. Sa ilara na, og mutuo ba sila dili? At least nga ginasulti ang kamatuoran. Nga patay basahon, Kuya John, maayong gabi. Ang amo nga radyo, wala gyud ni lain nga pamatian kinira ang inyong programa. Igkahuman sa inyong program, paunguni mo balik na sa ni og tingog panahon sa hapit na magsugod ang oras sa inyong programa kay gipalit man ni Papa para ra gyud sa inyong programa. Salamat sa pagbasa kuya. Nindot kanang inyong radyo. Doon nagdidi ka ng inonta, doon na bagyoy inonta intended nga kana gipalit para sa atong program, no? Thank you so much. Wala patay basahon. Okay. Maayong gabi sa inyo ha dinha, sir. Sa imo og kang Sir Libby. Kami dugay raming naminaw aning inyong programa. Usahay lang gyud kami pod mabutata lagi kay naaman sad mi sa pagtuo nga supak sa mga nasulat sa Biblia. Pero sagdi lang sir kay magkuyo ug mag-uban ra gud unya ta. Okay, amen. Thank you ha. Ayaw lang og usiki ang panahon ug kahigayunan tungod kay dili ta kahibaw sa mga panghitabo karon ug maunya. Okay, niya patay basahon ni Pastor ang pangutana man ni. So dili lang una taan ni no. Niya patay basahon. Sir, pangutana gihapon. So, dili ini nga kuan. Well, si Brother Libby Gala, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro, Brother Libby, nga imo sang malili diha ang atong monitor aron atong may baluan kung diing dapita o lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa tanan atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Pinalangga natong mga viewers, no, sa bisan asa mong dapita karon nahimutang nining gabiuna sa ato nga programa kamong tanan among gina-welcome mga higala. Karon gabiuna ang inyong mga participation ato sa gina-welcome ug namay mga importanteng mga messages pwede nang ipadangat yo diri. Maka-text mo sa among number ni Brother John or pwede diri sa comment section nato sa Facebook aron atong matagad ang inyong mga important nga mga mensahe mga higala. O kung naamoy mga pangutana, panahon na nga inyong isend din ato niya ng tagaan or gahinan ta na og panahon ang inyong pangutana may atong tagdon din sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan sa pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita din sa screen. Okay, kadali lang excuse lang ko Brother Libby sa di pagig ka magkuan kay importante ni nga kuan. Atong padayunan ang ato pagpahibalo gyud no kay importante gyud ni kayo. Dinha sa sitio Makiangayon sa Mayho, Paypayd and Bantayan, Cebu. So doon na din hay inon talang health and lifestyle crusade no. Ang giuluhan nila nig Hope and Life with Bible Prophecy Seminar. Ang ilang tema ani healthy lifestyle, longer life, godly lifestyle, eternal life. Unya, nagsugid ni adtong June 8 matapos ni sa June 21, 2025.
Unya naa dinha sa sitio Makiang ngayon may ho paypay daan bantayan Cebu. Unya ang ilahang mga na sila'y mga nagkalain-lain nga mga topiko matag gabi nga ang nagdumalan ini si Pastor Eugenio Habagat o usa sa mga magtutudlo ano sa maestro si Sir Misulam Moralde magsugod ni matag alasay sa hapon adto paingon sa unahan no aw niya ang kanani ang dunas kanang gitawag seminar inclusions dunas lay raffles unya naa po siyempre mga bata o mga dagko na slay snacks unya kadtong dunay gipamatyag sa lawas naa sila'y gitawag og machine therapy na bisan ako mismo makapamatuod ko ni ana nga kana makahatag yun og dako nga kaayuhan sa inyong gipamatyag sa panglawas no ay mahisgutan nako si ninong Sami Nogra di naman gyud unta na makalakaw pero karon makalakaw na gyud ha tungod na sa machine therapy ug unsa may inyong gipamatyag sa lawas sa laduol budya kay libre na no unya duna sila'y pag-check up sa inyong mga dugo blood pressure check ups o daghan pa no okay salamat kayo niya God bless ninyong tanan diha okay Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. So ato na tayo galas pagsugod pagbasa sa mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, niya ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. Ingon din ang ilang mensahe on air na ta mga brad. Mayong gabi So thank you kaayo no sa Riverside FM Cebu sa pag-on air sa atong programa. Unya thank you sa ato nga CEO o sa ato nga station manager diya nga abti kay sila nga on air sa ato nga programa. Thank you kaayo. O nga tusad kang Pastor Joel Tirana, God bless yung tanan diha sa Riverside o sa tanan natong mga listener dihan dapita sa South Cebu. Kutob sa naminaw diha sa Riverside FM, so amo kamong gina-welcome karong gabi na sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. O niya po si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby o maayong gabi usab sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon nining programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Maayong gabi ini mo diha sa Saudi Arabia Brother Ronilo. Kanya niya po si Scout Ranger Senior. Salamat po sa pag-pray. Kanya niya sad si Richard Burden Belarde. Mayong gabi mga kapaglaom. So good evening Brother Richard. Kanya niya sad si Brother... Gabi ini mo diha brother sa Toronto, Canada. Brother Richard Burden Belarde. Niya sad si Brother Millard Barrientos. May God bless you both. More power sa program. So thank you kayo. Niya may isang kabini mo diya Brother Millard Barrientos. Niya ato ning pulipilihon ni gala og tan-aw ang screen. Arita sa pikas nga screen ato ning basahon ang mga nag-send og heart og nag-like sa ato nga program. Niya si Merifel Vargas, Elmodam Flores, Lilian Santing, Jiboy Idar, Elden Notarion, Juni Mainit, Orange Pilayo, Eljon Tonyakaw Nidja, Roselyn Mainit, John Lobitania, Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Angeline Mendoza Matias, Carilyn Mariquet Galyares, o Ronaldo V. Bragat. Ni ato ning tanawon ang mga nag-like mga higala. Ni asad si Erlinda Istaura, Junior Noiva Claves, Meliod Silasol, Antonio Itorma, Aniceto Preselias,
Richard Berden Velarde, Elpidia Coro. O niya po si Erlinda Estaura yang mensahe. Good evening everyone sa inyong duha diha sir. Nga maabtikon kayo sa pagmensahe sa maayong balita. God bless. Okay, arita diri sa Pika Sigala atong messenger atong intadahon. Niya yung mga mensahe diri nga nag-send og heart, nag-like. Ang uban na gyud sila yung mga mensahe. Okay, niya si Brother Ronelo Itang, salamat sa pag-send og heart, Brother Ronelo. Niya po si Merlin Biderder, si Mads Merlin, salamat po sa pag-send og mga heart. Sister Merlin, niya po si Brother Domingo Bunukan, ang iyang mensahe, mayong gabi na usab, Bradley ug Badjon. Ako na usab i-greet silang Brad Pedring Carabio ug Sister Bibi Carabio. Ingon man sa ilang mga anak ug mga apo. Salamat Bradley, salamat po kay Brother Doming Bunukan. Niya pod mga higala atong tanaw ning uban. Niya sad si Sincere Somalinog. So maayong gabi nimo dong Sincere Somalinog. Niya pod si GJ. Salamat pod sa pag-send og heart, GJ. Niya pod si Brother Noel Landau Crystal. Tuani siya sa Islas Bantayan. Tuani nagliman dito. Anya iyang mensahe, salamat sa Ginoo kay wala gyud signal are. Maayong gabi ninyo diha mga kuya. So good evening Brother Noel Landau Crystal. Niya pod si Sister Jenny Rama Fermin, salamat pod sa pag-send og heart. Niya sad si Sister Ginaline Lumuntad. Niya na siya mensahe, mayong gabi Sir Libby o Kuya John, salamat sa paglab o pag-heart, pag-pray. Niya pagyod, mayong gabi Sir Libby Kuya John, diri lang ko nag-chat kay wala ko'y load. Okay, salamat no kay makahimota pag-send og mensahe gala sa messenger, bisan wala italo diri sa ato nga messenger kay Brother Libby. Niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Rufino. Okay niya po si Henley Ibo. Salamat po sa gisend ni mga heart. Niya ato po nakita din okay. Niya Sister Ninfa Villacasten sa Cadiz City. Salamat po sa paglab ug pag-pray, Sister Ninfa. Ato po nakita din si Brother Danilo Agimat Dave. Salamat po sa paglab ug pag-pray. Niya po si Gina Gunilamos Larisma. Okay. Salamat po sa pag-like sa atong program. Okay, mo ta sa unahan mga higala. Atong balikan sa pagtan-aw diri ang screen niya yung mga mensahe nga midangat dinhi ato ning pangbasahon. Okay, niya si Brother Brother Rodolfo Bantilan. Salamat sa pag-send og heart o pag-pray. Niya po si Vladimir Z. Bragas. Good evening and God bless your program. Niya po si Leslie Hapon. Good evening po sa inyong duha. So good evening Sister Leslie. Siguro na, Sister Tata na. Tata na. Niya po si Pedro X. Dro. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Shout out ko sa akong tatay Pedro na Ilon. Senior, kanunay nga naminaw kada gabi gikan sa Bilyaba. God bless. So, salamat kayo sa tanang taga Bilyaba.
nga naminaw nagsunod sa ato nga programa sa matag gabi. Okay? Aniya ato ning tanaw din mga hinahidugang nagtanaw niya si Ronnie Itang. So may gabi nimo Ronnie Itang. Niya pod si Patrid si Colastri. Niya pod si Rolls Soto Tams. Okay, niya si Oren sa Pelayo. Niya po si Brother Elmudam Flores. So, as of this time, mauni ato mga nakita din sa screen, ato mga pinalangga nga mga kahigalan. Makahimog yapo mo sa pagpadala higalag mga mensahe kay karon taon-taon atong basahon ang inyong mga messages. So, kung namoy mga pangutana nga importante kaayo, kana bang mga heartily nga pangutana nga nangutana ta tungod kay gusto tang mahibaw, kay gusto tang musabot sa kamaturan ug moalagad ngadto sa Ginoo. Pero pangutana nga magsukod-sukod lang ana, wa tay mahimo ana o tubagon dili sad mutuo. Wa tay mahimo na kay close-minded person na. So kana mga pangutana nga kinasingkasing nangutana ta tungod kay gusto gyud tang matin-awan sa mga butang atong ikalibgan. Ato nang gini-welcome sa programa. Unya atang inihigala karong ang sa ato nga pagbasa sa pangutana, makahimo mo sa pag-contribute kana kung namoy mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga entertainon karong gabiona. So atong ihatag ang panahon ka Brother John sa pagbasa sa pangutana. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Ato ning kuano nin ay may pagkahawid gihapon ni sa ato gitubag nga pangutana. Okay, ato ning basahon ni maayong gabi sir. Dugay-dugay na kong naminaw sa inyong programa pero katulo pa ni nako pagpangutana. Unsa man gyud asa man ta magasimba sa larawan o sa atong Ginoong Hesukristo. Salamat sa pagbasa si Panyo o Epipanyo. Okay, daghang salamat Brother EP, no? Epipanyo, Brother EP. Daghang salamat. Ang imong pangutana asa magyud ta gyud magsimba sa larawan o sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tinuod pagkasulti Brother Epipanyo, kanina ang ayaw lang og kakuan akong hisgutan ang imong apelyido ha. Epipanyo Dayod. Brother Epipanyo Dayod or EP. Ang imong pangutana asa magyud ta magsimba. Kini bang pagsimba nagdepende na sa gusto ug pilion sa tao. Ang tao managkalahi ang iyang pagbati, ang iyang panghunahuna ug ang iyang gusto. But remember, ang Biblia nagsulti Isaiah 55:8, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang panghuna-huna sa tao lahi sa huna-huna sa Dios. Ni ang mga dalan sa Dios sa dalan sa tao, no? Managlahi. Ang ato unta ni ini mao nga kun ato bang gisusi atong gitun-an og kang kinsang panghuna-huna og dalan ang atong gisunod o gisubay. Kay kung ang hunahuna og dalan sa tao mao nay hinungdan nga wa gyoy pag inunta kalinaw, pulos lang pagsinupakay kay nagkalain-lain man ang opinyon. Ug unya kung pulos pud nagsunod diha sa huna-huna sa Ginoo, aw unsa pa may kapuslanan sa pagwalis maayong balita busan nabahin ni ang tao. Dipindi na kung asa man ang gusto niya nga iyang pagasimbahon. Pero ang ato dinhi, dili man tanang pagsimba, dili man tanan nga pagpangalagad iyas Ginoo, kung magsimba og mga lagad ta nga iya sa Ginoo, natural nga atong sundon ang iya sa Ginoo.
dili nang iya sa tao. Dinhi sa Isaias kapitulo 45 bersikulo 20 ni ay pagsimba dinhi nga gihisgutan nga kini nga pagsimba dili ni nakapahimuot diha sa atubangan sa Ginoo. Nagsulti dinhi panagtigom kamo ug panganhi pahaduol kamo sa tingob. Kamo nga nagpakagawa sa mga nasod walaing kahibalo kadtong nagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan ug nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. Nagampo sa ubani nga translation, nagsimba. Dunay mga tao karon nagampo o nagsimba sila unya ang ilang giampuan ug ang ilang gisimba dili na makaluwas nila. Dili na makaluwas nila. Karon kung atong tan-aw dinhi sa Biblia sigon sa nahisulat kung kinsa man gyud ang ato nga pagasimbahon, ni ay mga nindot kaayo nga guidelines aron unta gyud lang ba ang tao dili may simang. Pero kay duha man lang gyud ni ka kuan gyud nin tao kabahin, karniro ug kanding, masinupakon ug matinumanon. Kung atong basahon dinhi sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ug 7 dinhi sa Pinadayag, ingon niini ang gisulti pamatiin ninyo matud pa dinhi niining bersikulo angay nato ning mahibaluan aron mahibaw ta og si kinsa gyud ang atong alagaron, kinsa ang atong ampuan ug kinsa ang atong simbahon. Nagsulti dinhi matud pa ug nakita ko sa Pinadayag 14:6 ug 7. Ug nakita ko ang laing manulunda nga naglupad taliwala sa kalangitan. Ug kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran ug kabanayan ug pinulungan ug katawhan. Tanaw mao ni ang gipamatuod ni Juan Revelador. Nakita niya ang manulunda nga nagalupad ibabaw sa kalangitan. O gunya, kining manulunda nga nagalupad ibabaw sa kalangitan may gidalang walay katapusang maayong balita nga kini imantala sa tanang mga nanagpuyo sa yuta, tanang kabanayan, katawhan o kanasuran o pinulungan. Unya nagingon sa city, ug sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios, ug kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom, ug simbahan ninyo siya, nga maoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa katubigan. So malinaw ang maayo walay katapusang maing balita nga gidala sa manulunda nga ang pagasimbahon ang Dios matud pa sa atong gibasa nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Maunay angay nga atong pagasimbahon. Kinsa ang angay nga atong simbahon? Ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Karon, ngano man gyud ni nga ang kadaghanan nagsimba man hinuon suwa isugo sa Dios nga pagasimbahon. Pero sa atong gibasa, ang walay katapusang maayong balita nga gidala sa manulunda, nagsulti nga pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Karon, ang imong pangutana, si Kristo ba o ang larawan, kinsa man ni ang Dios nga pagasimbahon nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa tubig. So niaw sa ta sa paggana ng kuan simba. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa nunang Korinto, no? Kinini ang gihisgutan dinhi sa nang Korinto kapitulo ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2 nagingon, ang grasya ug kalinaw maanaa kaninyo gikan sa Dios nga atong Amahan o gikan sa Ginoong Hesukristo. Mo ni tan-aw ang gihisgutan dinhi, naghisgot sa kang Kristo, naghisgot sa kananaang
amahan. Unya ato ning basahon sumala sa gihisgutan kanana ang sa balaang kasulatan nga naghisgot ni sa amahan ug sa kang Ginoong Hesukristo. Karon kay si Kristo ba ato maninggi mao man ay sentro sa pangutana, no? Ang pangutana, simbahon ba ni siya? Ha? Kay ang gisulti kaganina sa atong gibasa, ang walay katapusang maayong balita nga gidala sa manlulunda nga imantala ngadto sa tibuok nga kalibutan, kabanayan, katawhan ug pinulungan. Kung atong basahon dinhi sumala sa nahauna nga Korinto, bersikulo 1 ug 2 ni ang gisulti ha, nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga naa sa Korinto, kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Hesus ug nga gipanagtawag ingon nga mga balaan, uban kanilang tanan nga naa sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo maingon nga ato usab. Nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo og ingon maato usab. Kinsa kining Dios nga pagasimbahon si Kristo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Unya nganong naaman ang tao magsimba anang mga binuhat nga wa man na itugot sa Ginoo. Karon gisulti dinhi si Kristo pagasimbahon. Subo lang ning uban nga wa mutuo nga si Kristo Dios pero ilang gisimba. Di ba? Unya, karon ang gisulti dinhi sa atong mabasa nga matud pa ang pagasimbahon, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta mo'y simbahon. Karon kay ang ilang gisimba wa man nila ilha og tuhoy nga Dios. Oh, mao na dako nga inunta dako nga huna-hunaon og kay dako man makita gyudayon unta masabtan gyudayon pero dili manggod hatagan og lintunganay ang mga butang nga angay untang sabton. Karon dinhi si Kristo pagasimbahon siya. Sigon sa atong ginabasa, gibasa nato ganina nga ang pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta ug sa dagat. Ano kam nga moabot man ta sa punto nga magsimba diha kang Kristo? Ngang pagasimbahon kadto mang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Si Kristo ba'y nagbuhat sa langit ug sa yuta? In short, siya ba'y creator o siya ba'y creature? Now, what is the difference between creator and the creature? Malinaw. Ang kalainan mao nga ang creator siya ang magbubuhat, maglalalang. Ang creature siya ang binuhat. Ang gisulti sa Biblia sa atong gibasa, ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, o sa katubigan, maoy pagasimbahon. Nan atong gibasa kaganina nga si Kristo pagasimbahon. Karon ni dinhi sa Juan 1:1 atong makita dinhi ngadto sa 3, giingon dinhi sa Juan 1:1 ngadto sa 3. Before anything else existed, there was Christ. Tanaw ha, sa wala pa ang tanang butang nagalungtad, diha na si Kristo. Tanawon tani. Nya, with God, uban sa Dios. He has always been alive and is himself God. Tanawa, malinaw ang gisulti. Karon, ang Dios man nga nagbuhat sa langit, sa yutas, dagat ug tinugdas katubigan, mo'y pagasimbahon, unya mabasa man natong si Kristo pagasimbahon. Nan karon dinhi kung atong tan-awon nga matud pa nga he has always been alive and he is himself God. Unya nag-ingon sa 3, He created everything. There is nothing exist that He didn't make. Tanawa ha, nga si Kristo ang magbubuhat sa tanang mga butang o walay mga butang nga dili siya ang nagbuhat. So malinaw ang gihisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan. Karon, kung atong tan-awon dinhi, atong basahon pagayon ang mga butang nga gipasabot dinhi sa balaan nga kasulatan niya sumala sa dinhi sa Herbihanon Kapitulo 1 versikulo 8 ug 10 ingon niini katinaw
og hinaot pa nga matinawan sad mo kay tin-aw man ang pulong sa Dios. Nag-ingon sa 1:8 og noy Gis, nag-ingon di Serbianon dinhi sa the word of God, nag-ingon dinhi apan ngadto sa iyang anak. Kana paghisgot iyang anak, iyang kini siya nagkuan ni siya kana na ang referido sa amahan, anak referido sa anak. Yes, sa anak. Naging apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios, wala gayoy katapusan og matarong ang imong pagdumala niini. So ang amahan misulti, mitug-an, mideklarar nga ang anak Dios. Unya ni as Gs gisulti. Ug midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Gipamatud-an sa amahan nga ang anak si Kristo Dios ug siya ang nagmugna sa tanang mga butang sa kalibutan ug ang gihisgutan ang langit ug ang yuta buhat sa imong mga kamot. Unya kung atong tan-awon nagingon before anything else there was Christ existed with God. Unya matud pa nga way mga butang ni lungtad nga dili pinagi kang Kristo. Busa dinhi malinaw nga ang Creator, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, si Kristo. Mao ni gihisgutan dinhi sa balaan nga kasulatan. Ug unya ang kinsa man gyoy atong simbahon ay Aba, ang simbahon nato si Kristo. Pero dili ta matingala ug mahibulong niana nga adunay lahi nga mga tao nga nagtuo sa wa gipatuo dinhi sa Biblia, wa magtudlo sa gitudlo sa Biblia, nga numan kay ang nia sa Biblia si Kristo Dios, siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, siya ang angay nga pagasimbahon. Sumala sa gihisgutan dinhi. Unya klaro magyud ni bisan pas contemporary English Bible nagsulti, but God says His Son, you are God. Unya sa Gs mo gyapon gibuhat ni Kristo ang tanang mga butang sa kalibutan, ang langit ug ang yuta. Kung imong basahon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. So ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, si Kristo kini siya angay pagasimbahon. Busa ang pangutana, asa man gyud magsimba ang tao? Sa larawan ba? Sa mga linilok ba? O ngadto kang Kristo? Ang pagasimbahon, sigon sa pinadayag 14:6 ug 7, ang Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta, malinaw nga ang Biblia nagsulti nga ang langit ug ang yuta ug ang mga butang nga nianing kalibutan na gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. So diha kang Kristo ang tao magasimba. Diha kang Kristo muilang nga siya Dios. Apan gipamulong ng daan ni Kristo sumala sa Juan 10:26 nag-ingon si Kristo, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man ako nga mga karniro. Sa uban nga salin nag-ingon, kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man kauban sa akong mga karniro. Busa dili nato na katingala og ikahibulong. Apan ikahibulong hino nato og ikatingala nganong gisimba si Kristo nga giilaman nilang dili Dios, samantala si Kristo pagasimbahon kay siyang nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Sa panahon nga si Jesus gitintal sa yawa, sumala sa Herbihano sa Mateo 4:1 ngadto 10. Ug unya sa diha nga gitintal si Ginoong Hesus sumala sa 4:10 nagsulti si Ginoong Hesus, nahisulat na, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Mao na gisulti. Kinsa man ang gitintal ni Satanas? Si Kristo. Unya sa dihang gitintal ni Satanas si Kristo na isa nahisulat na, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang pagasimbaha. Kinsa ang pagasimbahon? Larawan ba o si Kristo?
Si Kristo ang angay simbahon ug alagaron kay siya ang creator o siya ang manluluwas. Tuguting nga diha sa imong kinabuhi si Jesus mahimong Ginoo ug hari kay siya mao ang manluluwas, siya maong maghihingpit sa atong pagtuo. Ang gisgutan sa Hebreano 12:2 nagingon, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kinahanglan kita nga magatutok diha kang Isus ingon nga magbubuhat, ingon nga siya mo'y atong simbahon ug alagaron, kay siya lamang ang maghihingpit ug mag-uugmad sa atong pagtuo. Mabuhay kahigala, himua nga si Kristo maong hari ug Dios sa imong kinabuhi. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining mga bayna, Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So, yun sa to, Brother John, paghanay ang pangutana. Ang iya lagi ang utana siya kinsa magyudi ay sir ang pagasimbahon ang larawan ba o ang atong Ginoong Hesukristo? Okay, daghang salamat, no? Anya po si Lisa. Okay niya si Pedro. Okay, ato na nabasa ka ganiha. Niya ato ning lantawon makadiyot ang pikas. Okay, ato ning tanawon niya si Edelberto. Okay, niya si Edelberto Rina Sumalinog. O niya po si niya po dato nakita si Brother Giovanni Inganyo Bayo. Niya dirita sa Pikas, Mahigala. Ato nakita si Ria Katamko Alburo, Ayan Kevin Dorutan, Eriksa Sinoy, Vina Kamay. Okay, niya May po. gabi diha day. Okay, mo ni mga nahidugang nagtanaw karon sa atong programa niya sad si Florida Amoris Segarino. Niya atong lilion ni ang ato nga messenger, ato ning basahon dinhi ang mga kahigalaan nato nga ato nakita dinhi. Niya si Tereso Danlag Malabon. Niya po ang last brother Basilio Notarion Jr. Niya po si Dongba Brituya, si Brother Wing Wing Goliamas, Oy, Wing, Wing may gabi Marie diha. Goliamas. Niya sila si Sister Anita Cabaluna, Rolls Soto Tams, and also Sir Matthew Anderson. Hello sir, Matthew. Good evening. Thank you so much for watching our program. Okay, ato na tahigala paghatag og dugang pagtubag sa pangutana. Niya po di ato nakita dinhi si Naomi. Okay. Ato ning tanawon mahigala na yung mga bag-o din atong nakita nga dunay mga mensahe. Niya si Naomi Miliapes. Maayong gabi sa inyo from Paradise Church, Buena Vista, Sablayan Occidental, Mindoro. Wow, kalayo ba? Thank you kayo sa Sablayan Occidental Mindoro nga nag-view sa atong program karon. Paradise Church. Niya po si Pascualita Calusor. Mayong Nasa gabi kuan ni ninyo, linaw. mga brad o sa tanan nga mga naminaw. Ato sa nakita din si Brother Remelito Sigarino. Pre, may gabi na, pre. God bless. Gayda pre. O niya po si Oliver Kimgijin, Salmo 1:6, kay maila ni Hiuba ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga daotan mawala. God bless us all. Be with us always. Okay. O niya po si Erlinda Estaura. Brother Ondax, nganong dili man ka makasabot sa mga pahayag dinhi sa radyo, nga insakto man ang ilang tubag, unsa day imong tinuhuan? Illuminati ba? O, kaya may iwan na ito basa diri ka Ondax, kay maura magyapon, balik-balik man.
Kanya niya po si Mao nang Maria ipangutana Katampo siya Almora. nganong di magkakasabot. O ana ta basa kay wa may kapuslanan basahon ni Bajon kay maurag gyapon. Balik-balik ra gyud siya. Okay, ato na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Kinsa may simbahon nato kanang Larawan ba? Oo. Ang atong Ginoong Hesukristo. ang larawan ba or si Kristo ba? Abot ipasabot. Kinsay simbahon nato? Ang Dios ba or ang mga larawan? Muna ibot ipasabot ana. Asa man kahay insaktong simbahon? Ang Dios ba or ang mga larawan ba? Sa Biblia ang imong basahon kung nagtuo ta nga ang Bible pulong sa Ginoo kay ba man ni mutudlo sa kamaturan kay si kaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok kasulatan may kapuslanan sa pagtudlo sa kamaturan. So kamaturan itudlo dinhi. May kapuslanan sa pagbadlong, badlongon sa da kun wa nahiuyon ang atong pagtuo. May kapuslanan sa pagsaway. Sawayon sad ang dili insakto natong gituohan. Og may kapuslanan sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong. Mao ni mga kapuslanan sa Biblia higala. Nining gitawag tibuok Biblia, tibuok kasulatan. May kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, may kapuslanan sa pagsaway, may kapuslanan sa pagtudlo nato kung unsaon nato pagkinabuhing tarong or matarong atubangan sa Dios. So magpatudlo lang ta kung sa naas Biblia. Nabatay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios magsimbatas mga larawan or mga binuhat? Wala. Ang gitudlo des balang kasulatan, ang atong simbahon, ang Dios Jud nga matuod mahigala. Kinsa man nga Dios nga atong simbahon nga gipahayag sa balang kasulatan. Sa atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Pinaliyag 14 versikulo 7, og sa makusog na tingog siya nagingon, kahadlukin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom og maoy simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta, sa dagat og sa tuburan sa mga tubig. Mao ni gisulti sa balang kasulatan higala. Atong kahadlukan ng Dios, ihatag nato kaniya ang iyang himaya. O na gayong pasuna dinhi, simbahan ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, o sa tinubdan sa tubig. So ang gisultis Biblia, ang atong simbahon, ang Dios nga magbubuhat mga higala. Ang Dios nga Creator, maoy atong simbahon. Dili kadtong mga Dios nga binuhat. Kanang larawan, unsa man na, binuhat na or mao ba na'y magbubuhat? Binuhat mo na. Binuhat ra nagtawo. Ang gisultis Biblia, maoy simbahan ninyo ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Ang Dios nga magbubuhat sa tanang mga butang, maoy atong simbahon, dili kadtong mga binuhat. Pero unsa may nahitabo sa mga tao, ang kadaghanan sa mga tao higala, instead nga ang simbahon ang Dios nga magbuhat, ang kadaghanan noon sa gisimba karon ang kadtong mga binuhat. Ato rin basahon dinhi sa nakasulat sa dinhi sa Roma 1 versikulo 23.
og ang himaya sa dili mamatay nga